busa, bes. Lalaki ka tindog-tindog oh. Ay saba nga bayo ta ha. Ano lagi bes? Para makahikap ta sa iyong abs. Lugaya po nila mo agi. Uy, ang tablaki mo agi ba? Para makawid ko si Munal. Kalami na makaito. Halata ang laking bayot ko ba? Para makawid ko nila. Silang abs, silang dugan. Ay, magsipag-sipag sila sa kuan. Ako sila, kaingon dito sa laki ba? Ala na bes. Palalaki bes para dito may balang. Oo no. Ala, may duwak buk ang agi oh. Kani karon mga laki pag yun. Kani matulisan dyan ako ni sila ron. Nya makawid dyan ko bisang asa. Ay, kani karon. Di una sa absa. Sige, kau po'y una sa bunan. Pre! Oy pre, let's go. Ah, pre, nagunsa man ka diri pre. Oy pre, nalagi ko diri ba? Kaya manghundap ko. Pagkawas ng kwarta nyo na, di mo gawas. Patay giburon. Ay, naipusing. Masakpan ta. Nabayot ta. Oo, laki ko. Huwag ko nahadlok ka na imong pusin. Huwag may kwarta. Tinuod ka nang may kwarta? Di alin diri sa akin, diri. Akong sisingon bag, wap dyan kwarta. Ang taong tanong ko may kwarta ginaron. Kwarta sa ubos sa kami kapon. Grabe ka yung bugdok. Dali dun. Ay, unsa man yung face. Ako may giuna gitawag. Ako karoy makauna sa iyong abs. Hindi ko to sa kaywa, bis. Ay, nang sa kayuwa. Tunga lang. Bahala na lang. Basta ka na ay nabining. Dali. Mura pagtubo ka na kuwan. Kapon. Ang hikapang ka pre. Parihabi at anay dala. Akong gilantaw ba? Yan anak ako. Bisig na rin kwarta butang mo. Ay kapag utabi. Ano namang hikap mabuka? Kasi naday kay kwarta dra pre. Ayaw susupat mo ba? Kaya na ako busil. Buwan na sakit. Di na maayo mo pre. Buwan na ba? Ano sina? Ulawa po dani oy. Kita ra ba kung tutoy wala ra ba ko bra. Ano sa kanya? Wala man. Ay, wala manggod. Binakog na kag istorya ba? Ay kanang abi na kog nag-istorya ba? Pili sa gunay posiligod. Tinuod ka ng waka kwarta? No, signal kwarta dre ba daw? Mo di kwarta da eh. No? Dre, signal kwarta dre. Di kita kuan daw. Matay dako bidaya ha. Mura gid tubo. Matay makitaan yun niya ko aron. Ika na nagpisi. May lang tulog bayo tani ron. Pusil ako. Sa man mo gududlaan ako pusil. Kaya dala ko na. Kay manakap kaning isa pero kung paano ron kay sinaaring kwartang taguan nyo ba? Tay ako na po gitawag. Pakitaan mo ka na ikwaron na gitad upisi. Kung signal sa yung kwarta dre. Wala pre. Signal kita guan mo kwarta ba? Datang nasa bukid. Basta ikaw na kay kwarta. Sa mga manupok mo ka. Una magagsupok ko rin. Basig na ang kwarta da. May kwarta nga. Ako yung nanulis. Ako yung motulison. Yan yung relo, ninduta na ay. Ambila. Tay, wala na. Ano mga hoy magkakamot? Kanay mo na hubuwag na signal ng kwarta. Hubuwag na po. Ay, basig nakalangas dahil. Buwan na. Sige bubo. Ikaw, bubo ka niya. Oh, sige, mahubo ko. Oh, ulitin po sila. Oh, pantay. Hubo ko. Na, kinsay. Minat na totoy. Naot. Bayat ka na. Bayat ko. Ano, apin ako. Bakit ka? Bayat ito ba? Bayat, tuloy ko awan naman. Ay, bayat ko limong buang. Nga mo pariharam natin bayat di. Ay, ikaw bisa isa baker. Ikaw anang isa kay. Huwag ko ito manguldap ha. Nga bayat, malimong buang nga mo. Ang gusaba ganiha. Daridit. Anong kailangan kong gawin upang malaman na... Hey! What's up mga kuko? Salamat sa pag-follow sa among feeds. O kayo na lang kalimot o subscribe sa among YouTube channel Sibugay Ta Vines. O kinsay gusto magpa-shoutout dra, comment lang din ng video ha. Kaya ako ang i-shoutout. Kaya nang was out among gumag binlag. Okay. Salamat guys sa suporta. Okay, salamat. Hey guys, hapit na yun ang election guys. Unta, suportaran nyo ng mga taong nga butan. O dyan na yun dapat na tong butaran. Kanan di
kurap nga pagkatao. O guys, para isigaw, lambo si Bugay. Lambo. Woo, lambo si Bugay.